Bisayang gwapo. Luto tayo ng balbakwa. Guys, yan. Initin natin ang okay. Yan. Yan guys. Luto tayo ng balbakwa. Ito yung balbakwa. Balat ng kalabaw. Yan. Lutuin natin. Guys. Mantika. Gamit tayo ng mantika. Well, guys, umano siya ang balbakwa ni Bisayang Gwapo version 14. Okay guys, yung lagay na natin yung mantika. Wah, yan. Okay. Terus ilagay natin yung sibuyas. Okay. Sibuyas. Luya. Terus bawang. Bawang guys, bawang. Ilagay natin ang balat ng kalabaw. Okay. Tuhada. I like this. Ulog na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
tubig. Kulang ng tubig. Okay. Guys, lagyan ng tubig. Ayan. Tapos lagay natin ang layer. Ang pakulay. Yung aswiti. Guys. Tinto. Okay. Tingnan. Okay. Sarap. Okay. That's good. Smell is good. Good smell. Then, takpan natin. Yan. Ha. Giling lang. Like that? Yes! YouTube live. Wow. In the YouTube. Pwede ang gawa? Sabrina, Daraw.
so fast. Okay. Next is kita ka sa pork and beans? Sa pork and beans, big beans? Big beans. Kita ka? Asa dapit? Ha? Ha? Ah. May pansit kanto. Ay, talaga. Butter. Peanut butter. Part. Peanut butter. Ha? Kanan sa asin. Ay, wah. Butter, where are you?
Lagyan natin ng Big Ben's tomato sauce. Okay. Yan. Hmm. Sweetie, sweetie. Sweetie. Tanggal. Tanggal o di? Tanggal ang basa. Ha? Sorry. Ano? Natalya? Ano sa bebe? Ha? Dili. Saan ko isa? Nada. Uy. Ano ka? Gusto niya diri ba? Guys, tapos na. Papa, na lang yan, ilang minuto. So, thank you for watching. Please subscribe and push the bell button para updated mo sa mga video ni Bisayang Gwapo. Nagkadaiya lang bisan unsa. Bish.
Shut up.